Tes, pagpalit sa ginamo si tubig, tusluan na to saging. Hay, unsa man ni si mama oy? Bago pa tagikan sa abroad, magsaging-saging naman. Ay, kung tawag-tawag kag mama ha, papa lagi. Magbuot man kag magmama ko nimo, naman gyapon kay matris. Ay, sig tubag-tubag ha, mo na nakatunan nimo sa abroad. Sige oy, nga na magyuga sa una pa di masabtan. Sige, pagdali na dito ha. Blig 20 rang ginamo sa ina sa bibing dito. Lagi oy. Ika ra kay abroad, di naman muka og saging. Diha wi siya nabuhi. Hala, chicks. Hala, lamia atong bayhana eh. Hala, left, right, left. Kini, atuon ko to sa tumboy bin, eh, bag-ong chicks sa barangay. Pre, oh, kabantay ka na ang anak ni Tumboy gikag abroad nagkauli na. Sure ka na, pre? Sure ko, pre, kwartahan na kay tong anak ni Tumboy ug si Tumboy. Pangiram ta kwarta ta. Sige pre, mintas wa ko'y kwarta ba? Aw, boy, may hapon, boy. Uy, may ngapon pod. Aw, kanang boy, nabalitaan ako ba? Nakauli di mong anak gikan abroad? Oh, nakauli na na diri ah. Aw boy, maayo. Asa nag-abroad mong anak, boy? Sa Dubai. Nam gud siya negosyo dito sa Dubai gud. Boy, pre, kana. Nagunsa rin mo diri, pre? Aw, kanang naon ta mi hangyo, boy ba? Bitaw boy, ang namihanyo boy ba, boy? Unsa man di hangyo niya di ay? Manghiram may kwarta, boy bi. Sus, mao ra ni tuyo ninyo. Dili ko. Hala, kastrikta ba ning Tumboy di man bayar kwarta? Sa una, tuwa pa ning abroad akong anak. Nagpahiram pa mo kwartas ko ah. Wala may nagpahiram kay wa man po ka nang hulam. Ay sus, di ko mapahiram. Strikta kay ning Tumboy ni. Daghan lang mo kwarta pero ngipon, wani mo na paayo. Uli mo dito, wa mo'y mga pulot. Tara pre, strikta kay ning Tumboy ora gwapa. Tara. Pre, pre, pre. Nana po kadre manghiram og kwarta. Dili kwarta na ko'y good news. Unsa man daw naka good news? Dahil bag-ong chika diri sa tong barangay, piti kayo. Sure oy. Eh, pre, tara sabay ko be. Bantay bitaw wala pre ha, tara na. Tara ka sa akong likod ha. Bantay bitaw gipiti pre ha. Piti lagi ni. Una na pre, padong na diri pre. Hala, murag ako maning anak. Abot lang ra pre kay ato nang tiradahan ron. Sige pre, relax lang dira pre ha, kay mangandam sa ako. Sige pre, paabot ra tayo yung grasya nga moabot. Pre, nana pre. Oh, nana jud, nana po ko'y bunan. Ako nang anak. Wa man ko gabalaw.